Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim. Og karon niya ang katapusang sumpay ning mas lahitang sugilanon. Serafim. Dominus Fortitudo Mia its kutum ipso confisum est cum habi adinturum gavis est cum meum ego id in cantigum meo confitibor Ang Ginoo mao ang akong kusog ug taming, kaniya akong nagsalig, gitabangan ako niya, busa maglipay ako, ug daygon ko siya pinaagi sa masadyang mga awit. Salmo 28:7. Dominus illuminatio mea et salos mea quem tinibo. Dominus fortitudo vitae mea quem igum mituam. Ang Ginoo kahayag ug kaluwasan ko. Busawa ako'y kahadlukan. Ang Ginoo mo'y akong dalangpan. Busakin sa may akong kalisangan. Salmo 27. Ayaw kahit kalimot. Iapilgal kinis pagsuwat sa suwatunon mong kasaysayan na sa iyo. Usa kadto sa gihangyo ni Serafim nga dili gyud nako angay kalimtan aron maapil gyud nako ning maong kasaysayan ug pinaagi sa maong pulong sa Dios
Dili mo gyud makita nga may gibati ba bisan gamiting lang kaayong kahadlok sa panagway ni Serafim. Hinoon, mo'y akong nakita kaniya ang misamot kalig-on sa iyang pagsalig nga wagyo'y dautan nga magmando sa katarong. Ning higayuna, si Serafim nga may kamatayon, batok sa way kamatayon. Serafim! Huwag mo gamit ang armas na bumuto! Sama kanyado sa bakat ang kalimutan! Ikahamas! Batok! Ikahamas! Oh, no, si Rom! Tungod kay panahon na! Nalaglago na naghimog kadaot sa kalibutan! Kinsa kining karon lang ako makita nga niya sa tong layulo si Rom. Sama sila nako og nimo, Nikom. Taga-impyerno! Kalit lang silang niabot kag ipadaan ni Beelzebub gikan sa impyerno. Musugot o bisag salin na rin ako. Mandoy ang mga sakop. Ipakunis-kunis nila si Serafim. Kalamahan! Tambala! Hari! Nazario! Dili mo na hutay si Serafim! Nagkahalang niya mga kaaway! Ikawang mo daw, Diyos nga magkagagahom, ug si Serafim mo imong gamito. Si Rom, Kusog gayong mibalik sa kong una-una ang kanyadong hitabo sa bata pagkalibutan. Inguni ana si Serafim kung makigubat sa gingharian sa mga magtotoo sa langit. Tuwa siya kausapan. kadakot ang maigo sa iyang ikhabas, no si Rom. Sa akong tanaw, murag may konsuelo si Serafim. Murag magkayo ang iyang ikhabas. Serafim lo si Rom. Apan hadyo ko nga mahurot niya po ni Serafim. Ay atong mga sakop. Ako yung Danikom! Ulo niya! Olo si Rom. Nagkanaw ko kajutoy ang mga sakop! Si Rom, pila nilang ang naibilin. Apan, nagpabiling buhay si Serafim. Imo ng turno, Nikom. Kauban mo kining tulog ka size nga mga manggugubat gikan sa impyerno. Pinili na ninyong igo-igong kusog si Serafim nga magkisugakod ako. Lihok na kamo, Nikom! Tara mo, mga kauban! Dol! Lusinom! Ika'y sunod!
Ako na nga tumaga si Rafin. Kung kining 18 na ko kakauban, nga mga pag-ipag-abot. Gikan pag yun sa impyerno! Barog si Rafin. Barog. Ayaw paglot. Barog. Natabas-tabas na ang imong buko-buko, Serafim. Lo, Sirom! Dili mo na mapuslan pa kini si Serafim! Dili ka na malingawan ng Serafim! Dili tuod ko malingaw ni mo, Serafim. Nikamang ka nagani sa tubangan ni Nikom. Kamahalang Beelzeba! Kamahalang Lucifer! Si Nikom ang mupatay ni Serafim. Nikom! Ba't na si Serafim! Salamat, Lucerum! Padulpan ka muna po, mga kauban. Serafim, kuninitan ka na mong tibas. Tagod-tagurun ka na mo. Hangtod sa imong pagkapino-pino. Tagod-tagurun na to si Serafim! May taga-langit kami abot! Serafim! Mikaelo! Serafim, kay dili ka makaluluoy. Nakita na ang duol na kayong kahimpitan alang kanimo sa akong Ginoo ug akong Dios. Barog, Serafim! Mahilabtanon ka, Mikaelo! Pahawa o balik kundiin kang gikan. Saksihi uban sa inyong gipanghambog apan dili matuod na mao'y labing gamanan. Tungod kay way laing simbahon ug way laing ludhan ug way laing ilhong Dios kun dili si Lucifer. Bitin na gid kamo sukad pa sa sinugdaran, Lucerum. Patas ug makiangayon ang langit kay dili sama sa impyerno nga paminta karon ay ang gusto. Ipakita karon sa inyong giludhan kung unsaon mo pagtapos ang binuhat sa Dios. Nga maoy usa sa musilot ni Satanas. Tapusa si Serafim kay mao kini imong gipatuo ni Lucifer nga patyon mo gyud si Serafim. Apananad ng impyerno sa pagbudi. Busa ako kining tulo ka size ninyo magugubat. Gikan sa impyerno. Ug ikaw, Nikom. Ikaw, Lucerum. Alang kang Serafim. Kalabahan! Tambala! Hadi! Viva! Sarare! Viva! Sarare! Dili ka na makabalik pa sa langit, Mikaelo. Unahon ko ikaw, putol-putol! Serafim! Dungan! Hallelujah!
Dako, Krisula! Doon nila nahipilang sa mga sakop ni Lucirom! Apan si Serafim, naglisod siya ni Nikom. Nagkaluyan ang maayos si Serafim. Hallelujah! Nahurot na ni Mikhailo ang mga sakop ni Lucirom! Lucirom! Mao kini ang patas nga away. Gihatagan ka og si Nico mo gigayon alang ka Serafim. Kamong tagalangit, magsige lagi hapong pakaron ingnon ug huway katapusan nga magpatuo kunuhay nga kamo mao'y makiangayon og gusto. Pagigsan ka na ko, Mikhailo! Hallelujah! Serafim! Mikhailo! Ayaw magbiya! Ayaw pasagdi si Serafim! Langit Serafim! Ayaw biyahin si Serafim! Hallelujah! May biya na si Mikhailo Papanasaryo! Ibiyahan niya si Serafim! Wala si Mikhailo! Iwasan na si Serafim, Nikom! Miluhod na sab si Serafim, Nikom. Ihatag na ang katapusan niyang kamatayon. Niyang katapusan mong kamatayon, Serafim! Wap! Isa kang kapayun, ha? Wap! Usan ako kay mortal. Ugwa na'y kamatayon sama ni Lucirom. Puno sa ilan ug lansis ang impierno Nikom. Bisan kamong mga taga-impierno, nadagihapon sa ilan ug lansis sa inyong giludhan nga si Lucifer. Miatbog ang mga aligato sa lawas ni Nikom. Patay na si Nikom. Si Lucirom na lang usa! Ang paluyan na kayo si Serafim! Hinay mi doon si Lucirom ni Serafim. Natabas-tabas naman di ay ang imong kalawasan, Serafim. O kakuha bagay, tatsa bisan gabi. Aban gibilan pagyud kong konsuelo, kay klaro kaayo. Nagitugutan ako ni Lucifer nga ako mao'y mutapos sa imong kasaysayan. Bisan muluhod ka karon o magpakiluoy nako nga dili ka patyon o mupasalig nga mubalik ka pang alagad ni Lucifer o mangayog higayon. Apan ang higayon nga ikahatag diha nimo, mao ang katapusan mo ng kamatayon. Wa na'y silbi ka ng imong igahabas. Sagang Serafim! Sagang maayo, Serafim! Wa na'y silbi ka ng imong igahabas. Nalagbot ang imong igahabas, Serafim!
nalagpod ang igahabas ni Serafim. Niyato pa sa itong katupangan ang ikahapas ni Serafim. Wanay gamit ang imong igahabas, Serafim. Tungod kay iya kadto ni Lucifer ug dili sa tagalangit. Nada ka sa lanse sa impyerno. Karon pigkason ko ang tunga gyud sa imong lahos sa imong kalawasan. Langit! Langit! Nasayod kami nagsugyong ka aron mo saksi sa usa ka mga sinugdanang hitabo nga wagay katumanan ang imong ipadayag pinagi sa katapusang kamatayon niining Serafim! Niya ang panako, Serafim! Kapila ko rin gawin na nga di na magpus ang imong igahabas. Ihong nako ni mulo si Rum. Dako kayog silbi. Dako kayog gamit. Dako kayog kapuslanan ng maong igabas tungod kay iya na kini sa langit nung amahan o sa pugtong niyang anak. Serafim! Nasirong, inablihan na ang balaang kasulatan sa katapusan. Maingon nga inablihan na kinidaan sa iyang sinuganan. Ug tugod kay nahisuat naman, kinahanglan yun nga matuman. Kinahanglan imong masuwat. Serafim. Kinahanglan na ako yung masuwat ang imong gisugilon o sa nakita kong hitabo sa imong kasaysayan. Serafim! Hallelujah! Ayaw niyo gikapa si Serafim. Gipanagiya na siya pag-usab balik sa langit. Mibalik na siya sa langit. Bulahan ang mga pinili nga bisan sa makadiyot. Gikauban ang mga sugo sa langit. Ang mga hitabo karon sa kalibutan mao'y buhing sanglitanan ug sumbanan nga bisan mag-unsa pa paglansis ug limod ang mga dautan. Apan nahitabo na sa kasulatan kung unsay ilang dangatan. Dili pa moabot ang panahon sa gipadayag. Apan panbisan si kinsa mga patay o buhi makasaksi gayud sa katumanan sa katapusang paghukom sa labawng makagagaw. Dali na, Serafim. Kauban na sab si Serafim sa taas nga hutong sa mga anghel sa Diyos dito sa langit. Nasario, Crisula, hangtod sa atong panagkita unya sa katapusang paghukom.
Hangtod unya sa katapusang paghukom. Hangtod unya sa katapusang hukom. Hangtod unya sa katapusang paghukom. Saksi gayud ako ug ang akong anak. Gisapwang ni Mikaelo ang lawas nini nga nagkaguhay-guhay ang kalawasan sa mga samad. Sa usalang kakampay sa dagko ug maputi niyang pako, inanay sila sa Serafim nga mipataas ngadto sa panganod ug midagook ang kalangitan. Unya, nawa silang duha. Ipalihog ko na sarili. Isuwas gayon aron imong iasoy ang maong kasaysayan ngadto sa daghan. Oh, Serafim, isuwat yun ako. Isuwat yun ako, Serafim. Ang naghatag og kinabuhi ni Bilsiba ug Magda, Susan Perez Alinio. Bilsibo ug Lucifer ug Padre Gabriel, Algin Abakita. Mikaelo, Jimski. Dulia ug Crisula, Charito Abiliar. Nicom, Ray Arellano. Tiguang Nazario, Bernie Pelapil. Lucirom June Gomez ug Serafin Fermen Collantes Gomez, ubos sa direksyon ni Algin Abakita. Ang maong sugilanon bunga lang sa nahuna ug sinuwat ni Fermen Collantes Gomez. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hessen. Hangtod na sab sa sunod sugilanon po. Salamat sa pagpaminaw.